Pili na miglababo, hamang pangsukdon o 21 ba ni kataas. Buhos na sila daris banggira. Sila na guys, agatang banggira pohon. Hi guys, good morning. Di may karos bahay guys. Dari da. So karong adlaw ay sa buo na dani dia. Dari sa banggira o dani mag flooring dani sa kusina. Dari sa dong abuhan. So flooringan na karon guys. Kaya pa may nasalin nga simento. And to anak nakadugang na may og bunbun. So thank you Kazo Lord. Salamat Kazo kay diya Kazo koy na kuha ng kwarta. Salamat. So guys, dari ni silong nga gamang kanding, nga magisilong dari tangan na kahoy, tapos oryo dadto. So dari guys, trabaho una ni karon. Iring baji? Ikaw iring baji gamay. Aw irong baji si iri koan. Si oryo. Tapos oryo may magbantay na na. So guys, kinahanglan sila itong mataod guys sa kuan kay masugad ag tubig ginoo ko. So hapon grabe man sa kasugag uwan. Masugad ag tubig dari dia. Oh, silib na siya kay pamalagi. Nagatabitan na sira. So silban jud. Yes, no. So karon na sa trabaho dari guys, dari ilang flooring ni Papa Gabriel, sila Syoyo. Flooring na dari adong sa tang abuhan. And ana mana. Napaila na nila dari. Alright. Ayan, dari sa atong banggira. Mga na si Jaron guys, dani. Udugang kong baylo na itong hollow blocks. Dari da. Pailan na isa. Danag atong banggira guys. And batangan po dari og banggira. Alright. Hindi. Daghantag banggira. Ha? O pa siyo. Kaya kung natingan. Asa? Kanang nasi babaw. Kang amang good siya guys na amang sud ag tubig. Sus, gabok na maka ng kahoy diha. Oo na kay. Kuha naman rin. Ha? Ang kanang ihaklap ni? So pabutangan og clean dadto rong ni makasudag tubig. Dari guys ya. Kay arong mang kusudag tubig na katanawan nito naggreen nagdari Kos tubig ang bawig ka ng kahoy dana wa na nagabok na ng kagwang. Kasi bisag bunak kaguwan guys. Alright, so halin na nato ron dani. Kay arong aso-aso kay daghang lamok. Okay. Please matrabaho na dari gateng. Abuhan daw. Hang inan. Yan na guys. Kanang laman no. Pwede na ta mag-TikTok dahil sa abuhan guys daw. Aris Elia dari mag-TikTok guys. Aw nasin, pastilan. Dili kay ganha dari mag-TikTok. Oh, napay mga kahoy-kahoy dari guys kay wa pa manahuman. Asa? Dahil sportahan. Na ka mag-TikTok no. So dari guys napay gibabag kay agmaw naggipegang sa poste. Ano? And dia pag mga kahoy dia. Magamit na mga kahoy guys dari sa tay sumpay pohon. Eh naman pay mga kahoy dadto sa katong daan namang bahay dadto nga gabuon. So magamit to na dari guys sa mga isumpay sa kilid pohon. Human nagdami. Ayo ha? Alright, yan na. Manag flooring. So nala may agis iro. Na siguro iko na mga laki dari mo do. Nagatong mga kanding na guys silong. Kay grabing bunak-bunak dun sa ulo-uwan gihapon. Ano man hila silong dani, happy na naman na magkahoy. Oh, dapun human na dari. So dadag simento gibalhin ni Papa Gabriel kay gihapon dari arang siliba. Arang magsigag uwan, grabe. So madto gani guys kana na dadtoy tubo. Hindi siya makuha ng mga tubig. Tubig. So, natay siminto dari guys na bilin mga kuha ni kasako. 8 kasako. So, igo ni kaadyo na ito i-flooring guys. Dira si Yoyo. Eritel, Oreo. Yo. Morning, yo. Yan na siya guys. Magsugod na sila dari. Dali ra niyo, no? Ano nga palitan ng lababo? Pabaylo ako yung kaya palit og lababong gamay. Bitaw. Mupalit ra ko pohon. Basta kay gamaan ra sa una. Magama naman si Yoyo dari. Kay sok dyan yung tagi dyan. Kadakon? Kadakon. Paslak ra. Asa day dapit sa ibutang? Dari. Lapit mo dari. Dadto ag lababo and dari ag mga plato. Okay. So mga kwarta yo pwede ra dari patauran og kabinet.
Ang kabinet. Hangin kabinet no. Dadto ana, pikas-pikas. Okay kadyo. Sadya na mo gabi ima. Ha? Sadya na mo gabi So guys, tauran na nila si karon dari og. Saya na bagira. Bangira. Ana. Man ani Ay nato pud pikas, bangira pud. To may hagidugang duha ka kabilya. Kay kuwang sa kuwang. Kay di pa yung block na rin. Okay, sige. Sakto na tong duha. Di mo kare niya. Dana guys, bungaw sa na siya guys. Ang man neta na sa pailan og halublak. Kaso, wa man naman tay kabilya. Ay kuwang magatang kabilya guys. So, pwede rin siya ipawahida na. Di. Paa ka ng Oreo wakwa. Paaka ni Oreo no. Isog nang guna si Oreo. Isig na si Oreo. Sukod na si Oreo guys. Sukdan na niya. Ano katamak na ng tubig bi? Katamak na na. Sukod na. Serious. Barangera. Adug lamok guys sus ginoo ko murag nang murag nang kan to natagak na. Dapat ano? Agilam dana yo pwede ka man og aparador. Bilit pa rin sa danan mo nga. Kaldero, mana na ba? Oo. Okay, sige. Hanggang na ra magpurtahan. Sige. Okay. So, gilam na ni guys, moon sa kabinet. And agdari po sa ibabaw puhon, pwede po sa butangan o kabinet. So, puhon na guys, puhon na. Plano-plano pa ni ngate. Yes, no? Agdari, banggira, then sa ilalim, butangan na ng mga kaldero, karong hapsay na tanawon, di na magkasaling gubot. Yes, no? Nga itong mga plato dari. Then, ang among CR guys is gawas. Dito ka mong CR gawas. Magigawas ang among CR guys. Ha? Tita ko namatay baki. Baki? Hadlak tayo baki. Wah. Madyo laman uli na ni mo bunot guys na. Yan murag ning taniag naman pag madizot. Ito. Ning taniag naman pag siya. Madyo laman tag din na ni mo bunda. Ala ko ma, ala ko kanding. Insa ka? Ala ko kanding. Mura na ko sa kanding guys. Asa mo. Sa may tingag sa kanding. Yan sadya. So, dari, di na masulag water. Ito naman ditong kanal. Pag kanala na dito dapit guys. So guys, magsaking sa Miss Papa Gabriel. Muna na yung na-order nga bunbun guys. Isa ka kubikog tunga. So kami magsaking dari guys. Okay. Guys, sakin sila papa guys. Kami magsaking guys. Kami bunbun guys. Ikim-kim mo yung mga kameraman niya. Camera girl guys. Scarf pak. Baki na. Mabaki ma. Baki bukbag. Wak man ka. Ma, titan ka ma. Tita. Titan mo duha ma. Isidang sakit na ng kamot ma. Alright. So, mara naman na sa akin guys. Tiwas pa mi. Napay isa. Gikapoy naman kunog amang camera girl. Kapoy na kunog isang kamot. Tita ba ko ma? Mahurot na nila to pa di. Anong bunbun na. No guys, naman naman nagsaking ni Papa Gabriel. To na isa nagihakot. Silong sa kukay na iuwan kay karong taod. Munga tumig merkado ni Unika. So paghiwat si Unika guys kay namahaw pa. Matumig ka rizet. Kay papalit taog lababo. So bani minidyo guys. So mangmili tag lababo karon. Mapalit ko sila. So mapapalit tag kuno kim og chinelas. Anong pink? Color pink. Okay. Ayaw ko ba? Uban man pa. Uban na skin guys. Mapalit ko na sa slipper. Ayaw ko ba? Sweeper. Color pink ko na isa ha. Kapag kung ipit ka, mag-ipit na taka. Dali. Faster. So, ba na namas kim guys. Mapapalit ko na sa sinilas. Hindi may isang mga hinatag sa isang, mga hinatag sa isang ninong. Maray palit og sinilas ni Jah. So, kita-kits na ta guys. Ningad to na magmerkado. Kaya palitag lababo para sa atong banggira. Nagabaklay na Miss Kim dari kay grabe bisa agianan ginuo ko. Dana may sapa das tengah dia, balhi ka mang sapa dari guys. Dana setengah karsada. Namot kapon kay grabing benek-benek. Pero hapit na siguro ni. May tanaw na tayo ilang karatula to na tugi. Stampar nas. Kuan. Lansang nas lobi. Pag hinay kay na.
Naisapa, tikang. Wap. Nani una sa ate unika. Naisapa no. Pwede na tamang labada ni no. Pwede na maglabada rin guys ya. Kaya na may sapa dari sa mga karsada. Asak ka. Asak ka kita na nagkagatabay. Hinay-hinay kay madamag ka. Ha, ito na unahan day kay lisod. Grabing pagka. Parang gubaa dyan na rin mga karsada. Uy. Ayaw ka tanong sa tubig. Okay. Ito. So, mana siya guys. Project na rin nga. Ano ba ni? Mau nag-budget. Sa kalahi. Bawa ano saan yung masugdan guys. Yeah. Pilay budget niya. Total cost. Basic information sa project title. 1 million kapin guys na. So, ang pangutan na kanus asugdan. No. A few moments later. Dada guys, nakapili na mig lababo. Amo pang sukdon og 21 ba ni kataas? 21. Kaya kagyo 21 man nga to man kadakag among So kanang sila guys ya. Mili ta dari. Ko pas madam og kuan mitrosan. Di man maagi. Kubuta karang papel. Di istipliran uy. Wala istiplir ra balik. Dalam sa mi dari mitrosan. Kana sige. Kana kaya akong masukod din natin. 21 ba ni? Mama. Di man ko pa masukod. Nge, sobra oy. Pila man? Wala, uy. Halaman na. Uy, 21 dad to. Uy, 21. Katong danira ba? 21. Ano na ta? Dako guys. 26. O, pila to siya? Dako siya. Katorang amang 21. Di man noy daghandar eh. Ang problema na ba 21. Kay kasagaran ni ngari man. Ha? Kaya uli. Ha man. O, kana, Jik. Wanay lain po dala, Jik? Pislungon man po. Sige. Ila ba ang magkuda sa skuan? Mo, sige. Na naman lagi taay. Taay ba di ay na? Makuha maguna. Taay, Zik. Okay, ilan ko no? Kani sakto 21. 21? O, sakto dyan guys, 21. Kana. Diyan na, nandiyan patabang nga na. Buho. Dalis buho. Panguta na naman lagi taay ng kagwangan eh. Matayan din ni si Za. Abe? Ano ko no? Try ko no, Zik. No. Para ba to? Ya. Tara dah. Tara, Zik. Matangtang man jud. Uy, natangtang man jud. Tang-tang dah pa. Tang-tang sa. Tari ko no. Matayan ba din eh? Mau lagi. Steamless. Makuha maguna ni pilit ra man na. Okay, sige. Dali, pislong naman na discount. Kay pislong naman. Di oy, makuan man ni mainga naman ni kuan sa Martilio. Kaya itaod man itos ko an siminto. Gani malubog man na. Dahaman na ni partner ni ja. Waday pataba na. Tangtam yan. Natam na. Good. Waday pataba na. Ano pa na kung So na guys, nakakita dyan may isa ka 21. Nakaipangutan na tamyat. Asang pataban na ng isang hose. Karon mo agas ag tubig. So guys, nangita na mi darig katong ibutang dari des isang buho dari dia. Say nga katong tubo. Tubo ba? bawo sino. Mga ibutang dadto, mga ipangitaan. Kato na laman. So karon na laman guys. Kay mara po ni isa ka buok na bilin. Ay, ngano na makadanas gawas. Dara mo si ate dali. Dali bi. Strawberry? Ay di pa pwede strawberry kaysa pa kaso tugnaw. Tugnaw ang kalibutan. Malay sa isumpay na tong buho. Agasanan sa tubig. Asa man ka na? Stainless ni. Plastic man na. Stainless. Kaya rong di mo kuan. Sa plastic mama, murag stainless na to, no? Tanaw ko. Stainless mo gud to. Plastic na naman stainless na. Hap tanawon. Pero nung dapat buho, murag mahuot na to. Kana saktura. Ngaw. Di ba rin ni masukod? Guys, then Kim Kim namili nag junk slipper. Saan pipili bi? Sa imong ganahan. Pili sa imong ganahan. Na pwede sila amri aday. Lala, nay daghan. Patrol. Hindi na kapili na po sa guys, nagyapoy danggan. Wow, oy. Attract ya po sa tiil, putiin. Okay na? Talikod. Oh, okay na. Okay na? Okay na? Ganahan ka? Okay, kana na laman day. Pila na? Kuan mo na 145. Kana na laman. Kay kari day na may isang ingari di Kari isang daan kay pangot na mang uryo, hapit naman mo hapit naman kon babaggas. Ana. Naglapa-lapa. Lagi ligon ni siya kasugi pangot man ng uryo kana.
abdan mas among iro. Kari di na guys kay na ka kuan naman sa. Nakasuon naman si Jaggy nga yelo sulain na pong kolor. Lagi sila. Kari di ka mo angay dari na idanggan. Sila nga na. Para silag naong. Sila. Napadedad kang rapi. Napay daghang rabbit. Palitan ng tanang rabbit. Kana ko no dai insa man ang kolor ay dako. Sakto ra ring isang gi ko no. Sakto na siya. Kana na Kim. Kana imo. Na Rabbit. mukha no carrots. Okay, bawd siya mukha no carrots. Very good Kim Kim. Kay bawd ka na. Ka ng carrots rabbit. Yes, atos ba ito ay nagkuan. Tuway carrots. Mata, atas ubos. Palitan na to. Carrots rabbit. Napalitan naman ko na mag-carrots. Saan naman? Napalitan ko na mag-carrots eh. Saan naman eh. Nawala carrots. Oo, pastilan. Kan mo na ni mo na day carrots. Sumala siya napili ni Kim Kim. Kaya pwede pila ka ni. Okay ra day. Ma. Monkey? Sunod na, kaya na naman kay rabbit. Sunod na pa ng monkey ha. Ano guys. So, ng Kim Kim, may isang napili. Madam. Busy madam, oy. Madam. Diaper. Bayad na mi dahil sa isang chinelas ni Kim Kim. Ay! Amin, dali. Karang lugar sa wa magkita. Blisita, dali. Ikaw. Kumigawa sa kasakit ang tikod. Tingali ko na. Malagi mo mo kasi na nakita as picture. Lagi. Lagi ba asa mo pa nung daba kay lababo? Palit ko dari kay mang itaod sa lababo. Hayahay lang may naglababo kay mo. Pwede na naman swimming kay mo. Dili, yung arang na eh. Timingan. Lagi pa pala tong saging. Dengagan. Kami kalaag kay arang bisiha. Mas bahay, ato bang mis bahay. Mula agrami dadto. Lagi. Pero lang may nagkasara. Dadto. Lamay inso dadto lami grabe naghanag ng tikang ka. Nag-ento ka populasyon mo, lupi ka na taga-dito. Di grabe jeng ilara ka mga aganan dadto floor. Zara, naghanag ng adus mo. Kay kapoy mo. Mga lagi. Inay nag-birthday Kim Kim. May kadus. Hapit na. Uwang nakak. Inay tita B. Ni ba na pilay mo edad B nag-birthday nimo? 4. School na. School na naman ang 4 o 5. Kaya hindi ka 6. Hapit na. Na gusto na ganyan tayo eskwela mo kuan, eskwela. Gusto lang na na. Eskwela na karong ni Gabre. Kuhon. Magmura. Di ba na sa floor kay agi sang sinilas na. Napahak na may kaang oryo, o magipalitag bag-o. Dami na ba kanu kanila? Lagi. Iwan ko. Duha ba nga ni jang ipili isa ra mang napalit. Sarado, duhaan ba rin dali rin tail mo dako? Mo gani. Balik pa papay. Tagaan man si jang ni nagkindi. Hatag ko no tita, tunga mo. Or naman dahil kami school na nakapit ang birthday. Hapit na ni kadus. Sunod na mo, imo tumoy ng imo. Dos aga ija dos sa 21. Kaya mga Pebrero gotok. Wala may birthday. Ak ba nang 29. Ito mo na ako patagad. Sira ra kay taligsik. Mugo. Di na magkuan po ni na. Dali ra. Baboy pandong ni Kendi. Wala na daw, tanrin. Tanrid kapin. Isa plus karipod. Karipod 100 kapin ada. Aron pag yo. Kira, bukan ka baboy. Ang na-credit na to ilatil nito. Ang i-credit kay Popay sud. Silingan na ako pahari. Tama. Oo. Kani pa. Guwapa man nga dyan na. Bye-bye. Bye-bye na tita B. Nala, hinahinay mo. Isang lain na po na speakers. Lain na po malo. Ampeng. Bye-bye tita. Timingan dyan guys. Nagpalit may lababo. Daya sila. Ay sa amin, Fed. Ta, sakay na, be. Kalakaw ko. Babay na ka, tita? Babay na ka, tita? Isa ko lapit. Ato, ito, progreso. Sige na, sakay na, ate. Guys, abot na mi. Salamat sa mga driver. Thank you. And then na, guys. Nakakuha na kami lababo. So, hanan ni hatagad to. Then, nag-atang new lababo. Then na, guys. Nakakuha na agad sa taglababo. Then si Kim Kim, na pa isang new slipper. Hata na ka Kim. Wow. Rabbit. Manahan ka? Ha? Duha ang takabukang palitan guys. Sunod na laman nag-isa. Salamat tayo ha. So saring hatid itong lababo guys. Saring hatid guys. Ang lababo na to. New lababo. Ano na guys? Isa. Ha? Adjaw. Adjaw pa doon. Kaisang kanon. Udah na. Yo. Lagi pa ko nang daan. Ha? Iguan sa Dennis sa Dennis. Arahud. Ha?
Sa ibatang dari guys, sa katawang lababo. Hindi pa nagtrabaho na sila dares para sa Bangira. Palitan naman na siya. Na guys, sa katang Bangira pohon, porma na, pailan na nilag halublak. Kana pa biro dai. Jaw. Sa kaya rarabas ng isang dugat, sa rin na pamili na isang sanilas. Palitan na ba ko na mag-carrots kaya pakanon ni dya. Itiwas sa suotong imong daan ha. Itiwas sa suotong imong daan ba ha. Dama na to pa. What? Pwede ito singkuranan. Hindi pa isa isang pagmong sinilas guys. Hanap. Kapi unta. Okay, dan na guys. Gatang lababo soon. Okay, so dari. Napi lababo dari guys. Dari ag lababo. Dari isa masih sa. Mga batangan dari mga kaldero. Wala. Nawa ka no. Opa. Ha? Opa. Maklaro. Anak. Nasa man mo kamot yo, nasamad. Boleh kali tumis ke binya. Na murah. So guys, sa haring dadaan na yung saging, nagdangag man ko ganina. Kaya snack nila sa papagabril, ang dadaan na to suyo. Nahinog na nila, hinog rin mo. Kaanday kag saging? Char, tiaw. Kaanday ko sa saging guys. Maula ko dong angan. Kamu na ka? Oh, very good bag, mauhon. Hijaw pa na ha. Kasi may nagbantay ganyan guys, kaya dito mo ko ng laba. Ngayon, nalami man ni snack guys. Saging, yes no. Datang kari sa ginamos. Dana guys, saging atang ipa-snack nila naputay ginamos dia. Ginamos atang butangan og suka nga hang. Kari datang suka nga daghag sili. Okay. Ini jenis guys, partner jenis sila. Kuani, pakpaki. Kaya maghatag na tas lagi snack ni papa. Na, natura pakpaki. Right, maghatag nami guys sa snack nila sa papagabi. Hinay kay madamag ka. Dangagagyan dari oy. Hadlaken. Tolami na guys na partner sa kazo. Saging ginamos. Fight kazo. Your snack is her. Snack mo pa. So, then na guys. Buhos na sila dari sa Bangira. Atang Bangira. Ano man datos isa. Hawda dabi. Hawda ka nagmasaslas pa pa. Udah. Yo. Snack na. Snack. Then na guys, taod na. Ha? Oh, then na guys, agatang Bangira pohon. Na ilan ang gi. Snack nila pa der. Snack sayo. Apil man dai pag-snack ang mong bibi kim guys. Ya. Ha? Tunga rayo. Nanta guys. Nantag saging parisan og ginamos. Masa na siyo. Masa na kayo? Oh. Awas sayo. Bunbun Beach ma. Kaila, Bunbun Beach. Mau manag ka Warren Beach. Bunbun Beach. Bunbun Beach. Bunbun Beach man to. Saan ka na to? Ha? Saan ka dyan na? Bunbun Beach man na. Brown Beach. Brown Bunbun. Saan ka na? Oh. Guys, halo na pa sila papagabril para sa Bangira. Alright. Kaya wala ko. Dahil na kayo moto na tayo basina nagtubig day. Ginay Kim, kaya dangag Kim. Manamig pa snack nila guys. Hindi na sobrang saging. Snack meron Kim. At least. Ito nagatang Bangira guys. Na forma na siya. At taratang balikan unja. Sa kahit ang kuanan. Susian. Ang gisusian kay witaw. Snack ta guys. Dami na salin lang saging. Kaya sila raman huwas papagabril. Bye. Ma. Ngaya. Alright. So, tanong rata doon sa guys. Taratong lilihan na doon sa guys. Oh, mahaman na Ato lapad. ginamos. Ma, ato lapad tapon yo. Pohon. Bukan. Na adyo to. Nanta guys. Ito day. Tatra. Nawag mo ito. Napuno na ba ko? Pa. Eh, tanga ha. Wa pa puno. Dugay pa puno.
Yan guys. Border. Saging. Kasi ginamos. Ilakas border. Hmm? Ilakas border kuntihan. Spider? Di kanang kuntihan ra kunti kanang kuan kanang kuntis kuan kanang sak-sak nga na kuntihan bata nga na. Hindi na pwede. Ano ka susaksak ha? Hindi jab ko. Sak-sak man bata nga na duha. Ano ka saksak ha? Okay? Bata gani. Kuan gani. Hindi ko na musaksak guys. Kaya hindi makuntihan ang bata. Very good. Di kuntihan bata. Kurog pa bata. Yeah. Kurog. Delikado mo karog. Yeah. Kulog. Rakuntihan ba? Saksak. Printihan man. Doon man. Yung siya di wala naagi siya. Dito ba mo Diyan kuan gani. slipper? Naduga ni siya. Dari. Naduga ni siya. Naso na kuan ka ng nahugaw. Naso dari. Yun siya. Yun siya. Na, may snack na. Snack. Kaduga ni batang gamatoy ba ma? Yun siya. Tignan. Ang katabihan ka do guys. Ma. Mm. Kadong bata ma. Yun siya. Yun siya. Mm. Ha? Yun siya. Ito po nun siya. Bye.